mga igsuon, mga mahal kong mga igsuon, dili maayo ang inyong gibuhat kay kana nakalapas sa sugo sa Ginoong Diyos. Kanang inyong pagsupak sa balaod nga unta maayo ang pagdala sa atong presidente si Bongbong Marcos, apan kamo mutipas gayon karong sugod karon inyong mamatikdan sa inyong mga pamilya, gikan sa inyong mga anak, gikan sa inyong mga dinikanan. Nagauban kamo sa grupong maisog nga sugo ni Satanas. Ang maisog mo nang gitawag nga ang kahulugang maisog, Satanas nga nagasug nga maisog. Busa ako mga igsoon mo ingon kaninyo, dumi nga ang Diyos dili malipay sa inyong gibuhat kay kamo nilaban sa China, wala kamo nilaban sa atong presidente. Unya inyo pang giapil ang tagalain nato nga unta dako mang nakatabang kanato. Busa mga igsuon, hinumdumi ninyo karong adlaw inyong pagatilawan ang lahat ninyong mga pamilya. Sabi sa Panginoon, angay na kamo pakit kung unsay isilot. In the name of the Father, the Son, of the Holy Spirit. Amen.